kapusoy. Welcome mga kapusoy sa atong live mga kapusoy. Kana o. Kumusta mga kapusoy? Naigit siya kamera. Sinawa dyan. Palit na siya ba? Palit niya ko. Palit niya ko binunani ng kamera guys. No? Ano talong? Ako ba kamera si DG Tom. Sinawa ba? Si DG Tom di ba? Hi. Kuha na, Brad. Ha? Nakuha man eh? Mga din. Neto, natay panghatag karon nga udto. Nahatag dag ano? Nahatag kitag problema. Katagsa-tagsa ninyo ka mga bulsa. Matag ko na problema na po sa tag sa kabunsa. Thank you kayo ha. Oy, Sir Jonathan Consolacion. Franz Michelle, ay may ito. Ma'am Rosalie Benedicta. Pa-share sa atong live palihog. Alex Tulong sa Ladaga. Sir Nawaknat Amit Maal. Alright. Nangod to. Unsay pang 2 PM ron. Natay pang 2 PM ron ha. Rinaldo Sargigo. Nangod to. Pa-share sa atong live palihog. Dugay kita ka live mga kapusoy. Sus, grabe. Atong numero nang gawas na lang. 721 721 721 kung kahatag Lunes nagawas pagka Martes eh. Wala ako kahatag pagka Lunes good. Okay, pwede ako bisihan mga kapusoy. Ma'am Hazel Romero. Hello DJ Ma'am Hazel, kumusta Ma'am Hazel? Oh, shout out sa Kasulid ka Amigos Coffee o sa tanan. Hi Ma'am. Wala pa Sito Rodriguez sir, maingod to dia sir, kumusta? Ma'am Girly Lindugan Buron, hi DJ Tom, may nguto rin ma'am, pa-shoutout. Rizel Estupa. Grabe mga kapusoy, no. Pa-share sa atong live mga kapusoy, bing. Ano ba? Ma'am Benedicta kayo mali, thank you ma'am. Kauntapan. Bago lang takamata. Ma'am Adeline na manulat. Sa tungkuan ako. Sa papel ito rin ba? Tutungkuan ba na rin ba? Ako lagi nih. Mana nih? Ako yung unay hatag. 514. 514. Sa ako paborito ka ng ano? Kopya ba? Kopya kay kahit siya. Nabarato ra. Kopya. $514. Pa-share sa itong live palihog. Mga mahumok po kasing-kasing, mga malumog kasing-kasing. I-share atong live. Jujik Sinesa Bueno. Ang wala na ko nakuha nga napil nga numero mga kapusoy. Ang ato girkuan na ang 721 lagi pagka Lunes, gihatag pagka Lunes, pagka Martes ni gawas mga kapusoy, pastel dan. Sandrex Altahan Signap. Ngayon to ma'am. Andrin Lin. 61 viewers, pabta ko ninyo kuan ba? 100. Hello DJ, kumusta ma'am? Connie Mangpo. Hi ma'am. Hello ma'am, pero tagi bisiha ma'am. No? Thank you ninyo sa mga nag-share ha. Thank you kayo. Pagpalain kayo. Hello, may utos na naniudto na ba? Kaduha na ko ihatag 5855 855. No? Wendell Umak. Hi Sir Wendell Umak.
Nga, di na ako nihatag ng 721 kay gawas naman na itong pagka-Martes. Wala na tayo mahimo. Yan na gini. No? Mingaw mo ko ni mo DJ. Hi Ma'am Shanrex. Mingaw bitaw ko ninyo mamaya nga. Wala ko nag-live kay tingin ako kaya. Lorilyn Bersaluti Pilapin. Saan pa kabalik og live DJ Tom? Yes ma'am. Karon pa jud. Nagikan ko Negros Oriental, gikan ko Bayawan, balik na po rin San Carlos niya. Program sa radyo. Ya ulang kumara tayo oras baka tigim bisihan mga kapuso, no? Sige lang ah. Importante naka-live taron. Salvacion, Patinya Tubal, Ma'am Emil, Rick Romano. Akong idol nga gwapo diya sa may balay sa balay amo. Rick Romano. Ano ito di idol? Merlin Sabanal Garcia. Nakoy kwan 849 Lista ninyo? Kuhaan ninyo no? Ato lang pinakalit kayo. Ginagmayay na ko niya ito, good. Karoon pala naka-live din Tom. Yes ma'am, pwede busy ha ma'am. May ganyan sa pado, dili kay busy. Hey, musta na ka Sir Idol, taga CDO. Ma'am Ani Nagak, Ma'am Ani. Ikaw ba si DJ Ani? Nasaan nga Ani di ay DJ Ani na mo naman. Rolando Bagayo. Ngayon to sir. Ngayon to na ba mo? Balik tayo Rebe. 548 548 548 Big Velasco. Morning sir. Watching from Abuyog. Oh, sa Abuyog. Asa man ang Abuyog? Abuyog? Ang Big Velasco. May auto dito from Danao, Cebu City. Mga taga Danao, Yawa. Adeline Manulat. Welcome back DJ Tom. Alright, si Ma'am Merlin ay. Thank you Ma'am Merlin. Matayahatag sunod mga kapusoy, no? Shout out DJ Tom watching here in CDO. Shout out sa Mandridano family. Hi sir, dili jud ko ka view wala kulod. Hi, sorry ma'am. Rini J magtulis. Unsay pa 2 PM ron? Mayong udto sir from Bacolod. Mayong udto sir sa Bacolod gali. Mayong udto sa mga taga Bacolod. Kumusta? Mayong udto sa tanan. Ayaw kalimot. 989. Maintain 1 year. 989. Kana tanan. Maintain 1 year ba? Kana tanan maintain na siya og kuan. 1 year. Target rample. 3 1 year lang. Target rumble maintain sa katuig. Later sir, diri sa next landslide. Oy, kaluoy, kumusta niyo di Ma'am Vic? 1 year lang ato maintain ha. Itaw. Dila na mga kapuso ya. Lingaw-lingaw lang ha. Lingaw-lingaw lang ta mga kapuso. Tinapay lang kita mga kapuso. Kina pusoy nang ikay ta. Ma'am Shan, si Ma'am Shandrex Altahan Signap. Shout out from Dansulihon, CDO City. Altahan family. O yan, nangingod to sa mga Altahan family. Ay ninyo kanina si Piata niyo ning pan kaning atong giulahi gihatag mga kapusoy. Kag mo bohagay. Kilak man yung bangka.
Ma'am Gina Lasala. Asa naman si Ma'am Merna Antipuesto, si Ma'am Jessica Ariglo. Asa naman to si Ma'am Lisa Cutie Pie. Ah, tuyawag. Cutie Pie. Wala, mga kapusoy, thank you kayo ha. Thank you kasi yung paglantaw mga kapusoy. I-review na lang to ninyo sa wala pa kakita. Itong numero ipanghatag di na dia. Kasi magmahay na po ng ubano niya nga wala sila nahatagan. Oy, Dudong Joel. Kini akong amigo si Boss Doyo. Dudong Joel San Morin Jr. 248198 target rumble. Congratulations in advance tanan mintina. O kana. 248198 target rumble. Congratulations. Mga oras. May 48 man ta. 248 iya. Sige ah, birada. Salamat Boss Doy. Boss Doy, I love you Boss Doy. DJ hatag karon palit ko tambal para mangod ako daghan kay may resita from Banao Cebu City Cebu. Thanks DJ. Thanks Dan. Hopefully makadaog ta. Congratulations in advance Dan, no? Matod pa ni Boss Doy. 248198 yang yatag. Nga sa toy, diri sa tuwa. Mario. Thank you ninyo tanan ha. Thank you. I love you mga kapusoy. Thank you ninyo tanan. Bye-bye, amping kanunay. Love you mga kapusoy. Bye-bye.